nga dili lang ni ay kita nagapuyong nga nag-ilusara. Adunay tamis nga diwa sa paghigom nga. Adunay pagtagan nga walay pagluban. Kahadlok sa imong pagpuyon ing atong kalibutan. Imo lang masaktan ang ganti sa Kristo anong panaguban. Sa igsoon Hoy, ayaw tarungan na ba? kay among hanap iligod mo lubad sa kahangturan. Imong pagmata daw sa mata damo nga walang panandungan. Umiyak kanunay ang ganti sa Kristo anong pagbukan. Usa igsoon ayaw pag magudahon kay king among halad dili gyud malubag sa kahangturan. Kay king ug sa iyahang mga responsibilidad. Lord, hatagan mo paunta siya ug daghan pang mga katuigan ug hatagan mo unta siya sa mga grasya nga iyang gikinahanglan sama sa maayong panglawas ug maiway sa tanang matang sa mga disgrasya ug daotang kamalanan. Ug iligay mo siya, Lord, sa mga daotang mga tao ug daotang espiritu. Kining tanan, Lord, amo kining gipasalamatan ug ihalad nga kanimo ug pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi usab sa pamilya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen. Dili to, okay? Dili, kuan ra na kanang carrots ra na kuan. Carrots ra na o repolyo o karne gamay. Oy, kulingkuranan sa to dan ta isang dan. Din to kan do kan ba? Do kan ba? Ako pangay ko. Seko. Tubag na, najuk na. ada ka kabuhi kaon ka din sa dukar. Kaon ka. Wa pulit na makakumbar sa puot. Ang masa mo itagat din eh, pikir nga ano. Sila ra may nanginam ta. Pwede ka? Alam mo? Pikir mo na sa kulo. Agano bugas? Nako na mga duhon ingon sa alma nga kung pwede nga og di na aron di na lang gulong anha pwede ba kuno si Zaray muda kay wa na iplite ingon pud ang nga okay ra man Utang nga duhang buwan o sa sige na noon, duhang buwan ni nga. si princess sige ka na sis na na ang anak ay titahalot ang mga nagasulinahan Tapos si Joe na po. paingilot ikaw si pahay Mas mali. ay ilan Good morning, guys. Birthday ro sa asawa sa akong anak ug akong apo. Si Ivy ug si Dayan. Maa di ay among kagmay nga
hikay kay kapaman niya ni Itami. Ug mao ni guys ang amo taong han. Doon na may piniritong tilapia, wa pa jud nahurot. Na may spaghetti. Na may sliced bread. Na may pares pod kanon. Nya. Ya ako'y putumaya. Oh. Kamay na lang namilin. Ya dia pokoy kanang lumpia. Maura gud ni among handa nga gamay guys sa malagi pang snack. Thank you very much. Og hatagan pa sila daghan pang mga katuigan sama nilang adlaw nga nilang natawhan. Oh, na pork cake. Isa mo. Kano to? Apa to sa? See you guys. Bye-bye. Thank you very much.